Hey guys, I am CJ Estrada. Welcome back to another episode of Chillin' with CJ. Woo! So, in case you don't know, guys, Chillin' with CJ is a weekly show airing every Sunday at 7 p.m. here on my YouTube channel. And also, we are now live on Spotify, so you can just search for Chillin' with CJ. So, this show is going to be featuring inspirational stories and funny stories of fellow content creators and outstanding individuals while chilling like a villain. So guys, naku nakalimutan karon guys. Supposedly, mag-drink taron ko something pero wala ko ka-prepare og tubig karon. I don't know if naka-prepare ba ka to guys pero let's just chill while sitting and listening to the show. All right, so without further ado, no, ang ato ang guest for today is someone nga kanang my friend sa una pa gyud siya nga content creator, travel she's a travel content creator. So finally pabay na to ang guest ng sa tuang sa tuang show. And dugan ako nga wala nakastorya niya and I think this is the first time nga makikstorya ko niya ever with voice nga dili chat. So I'm pretty excited for this episode, no. And today we'll be talking about uh success story success story ni siya sa kanang different lives between city and province life. So kanang I'm excited because I am someone nga ning dako og nataw bali nataw og nadako sa city and I only experience province life kanang during vacation and kanang sometimes lang pero wala jud kasulay og puyo sa province. So let's listen and tanaw to kung saan story nga I offer sa to ang guest for today. All right, so are you guys excited? So let me introduce our guest for today. Actually, I haven't prepared for it, but so our guest for today is one of the travel bloggers, or should I say, best travel bloggers here in Cebu. Pero nilaylo na siya, nilaylo siya karon kay I think wala pa siya update sa busy sa sayang life. So she has a blog called Being in Transit and previously known as Laagan Nga Bata. And she also have a podcast, Bean Bites. You can search that on podcast on. You can also search that on Spotify, but you can update ba to So yeah, she has a podcast, and you can search that. And she's also on social media, and she travels a lot. And but now during the pandemic, she's been showing her plantita collections and her dogs. So she's also an award winner for travel blog category. What to? Travel blog category of the Best Cebu Blogs Award. And basta daghan mo kog storya sa iya pero we cannot afford to lose some time na. So let's not prolong the agony and let me introduce let's welcome our guest for today, Hannah Frijoles of Being in Transit. Shut it! Hi everyone. Gusto mo ko isulti, oy? Ka-awkward. Hala, ko ing na niungot ato ang kuan audio. Iungot na pod. All right. All right, hi Bes. Nabisi ko transition sa kanang kuan. Oh, Yo, hi yo, Bes. yo. Hi Okay Bes. ra kaya akong live. Kumusta naman ka diha sa kuan? Asa ka karon og Actually, kumusta wala naman? ko sa Santander karon. Ako sa Malboal kay invite ko sa ko friend. Ako ang office mate sa una sa Sykes kay birthday niya. Anya, wala ko laglaag since 2020. Kuan, manara jud ko sa Santander so mao to ni anak ko nga gawas ko balay karon ding mo to nga na ako karon sa Malboal niya nag-staycation na lang pud ko. Charlay shoe. Sana all kayo ang staycation kay. So kanang First time ni Ansa? ah, First first time time ni nato nga gastorya baya ko ano kanang via voice. Zoom. Grabe no. Wag ta na to guys nung si Hana sa sa Malbo. pagbuking moral radio DJ. Char. Pero guys, nakaroon si Hana sa Malbo so expected gid nga kanang medyo hinay ang internet. So mo na nga medyo Lagi, sorry sa kaayo. pilit-pilit siya pero okay na guys. Pero
ang ko lang niya kay sana ako lang gyud nga na siya sa Malboal, no. Gibigyan ako dagat. Sana all, di ba? Andang biya to ang guest karon may ikog ta kita ga t-shirt na taog kanang gato. Ako sa Boy. Alright, Bes, kumusta naman ka niya kanang can you tell us about sa imuhang life karon sa province? Karon na ba naka sa province, naka sa Santander sa Cebu, and you moved back to Santander, di ba? You had city life before and you moved ka sa kuan. Yeah. So may life nimo karon ana. Kuan, just like any other life, but just to give you a context, I was born in the city, so I lived there until I was 24, 25, but basta 2017, nakalimot na ko until May kuan niya. dilibuhin. Nakalimot ko kanus ako ni move Santander, basta mga almost 3 years na ko sa Santander niya. Kuan, I decided to move because, anang deciding on that kay mag-depend yun na sa kung asa ka in life. So at that time, I was at a point in life where kuan na kanang ikapoy na jud ko sa syudad. Because if it happened a long time ago, mga akong teenage years. So ani na pagkasauna akong parents is ni-move sila sa Santander niya. I was left sa city with my sister kuan para mo-study kay di man ko ganahan sa probinsya kay of course kung bata pa ka di ka ganahan og mo makita puro ra kahoy magana ang imong ganahan na adjud sa syudad niya mo to nga kanang di jud nako feel ang move sa Santander niya mo yun to pagka kadto ng 2017 because of kuan some unexpected events. I di siya unexpected kanang mga murag build up na ba nga kag kapoy na jud ko sa akong kinabuhi sa syudad niya murag and also nag-work online ba akong work so I can just bring my work anywhere niya. At that time more than 10 years na ko nga wala nagpuyo sa akong parents and I spent most of my teenage years nga wala gyud sila niya. Mo to nga anak ko nga. Kanang what's next for Hannah and I was really planning to move to Baguio kay kuan I didn't at first I didn't want to give up the city life but I also want to live near the mountains and the best place para ana nga description is Baguio City diba and kuan sa siya it Mindanao yeah Bukidnon I've been to Bukidnon but not di man kay siya city. Baguio is ma-experience pa dyan mo ang city life, best of both worlds, gani. And yes. pero I was probably mga 80% decided na gani na okay, andun ako. And then suddenly, invite ko sa auntie for an all-expense paid trip adto dito kay para kuan kanang maglaglaag ba niya. Nasa siya seminar and pag abot ako dito ko ka-realize nga ay di ko ganahan mo puyo diri because kuan na siya kanang it's too crowded already and I know you've been to Baguio and you've seen nga ang mga bukid is too kuan na kanang daghan nagigbalay and naka-realize ni sunan sa una nga I don't want to contribute ana nga population gani and also another factor nga nakapa-cancel jud nako sa Baguio is ilahang kanang electricity gani kay na rotational blackout, normal ready to and working online of course we need to be online most of the time yun. Anak ko nga. So asa man jud ko mobalhin and then mo na to ni anak ko nga. Okay, I haven't spent time with my parents, with my family for a long time. So why not mo uli sa mobalhin ko Santander. And mo to dito ko naka-design nga okay, mobalhin ko and pagsugod, it was hard for me personally. Not hard sa kuan kanang in terms of kanang sa lugar kay the kuan ra gud Cebu gihapon na same language. Ang hard sa ako robot na siya. Ako nga sa akong parents for a long time and so mo na super independent so nga ni ana pag abot siya ako sa Santander nga nabali akong life instead nga pagkabata kay
mag-spend ka sa parents, ikadako ni mo mabuwag na ka na bali ang akong case. So, karon Hindi na ka ako sa ni imong parents karon, di ba? wala kanang atbang ni akong gipaayo ang balay Ah, sa kanang akong lola. So nagpa-renovate ko balay kay para nasa ko separate na na yung kuan own ba. space. Yes, Okay. yes, I agree. Oo, Pero di ko ana lagi sa inyo hang one parents o gapon, atbang di ba? na jud kayo. So mura ra mig nalahi lang ko kwarto sa atbang. Mhm. Pero if mag-dinner mo or kanang magkuhan, ato ka sa Oh, main balay magkaon. mo. O ano ra gyapon. So, So, kung na yun. maglahi-lahi Ah, kuno nga atbang ra mig balay. oh. Alam no ang internet ba murag naikog jud ko. Okay, right? Yeah, okay na to. Sabot na ba ito mga guests karon at mga to mga viewers karon mga listeners context no. So kanang sa mga wala kay bawo no, ang Santander is kanang southernmost part sa Yes, Cebu southernmost part Island, of Cebu. Cebu Island, and then And across it's ana the is gateway. Dumaguete. Yeah, at no, not the Negros Island, but it's the gateway to Peace Island. So labang nimo 20 minutes away is Sibulan Port, Ah, yun, and then Cebulan, and 50 then minutes is right to Padong Dumaguete. Dumaguete. Then naapoy port Padong Siquijor, naapoy port Padong Mindanao. So it's the gateway to Peace Island. Hmm. So kanang if di ba taga Santander man ka, so if ever mag-grocery mo or if na kay mga needs, asa man mo mag-grocery? Especially sa katong last So year nga lockdown na. mao na siya ay pinaka katawanan ay pag before the lockdown. So parang hinahinay na kog adjust. So ay Mhm. okay na di ay mag-grocery ko to Dumaguete. Kay mas dool man ang Dumaguete kaysa sa Koan, Cebu City. Mm. And Koan, pag lockdown, walay port. Ang Koan, di ba restricto ang mga public na sakyanan. Nga wabi ako sakyanan bes moto. Oh. Hala Koan lagi nga galakaw ko padung lungsod para magumpra og kanang mga meat unya. Koan Ilan kanang ka oras or minutes? ako jung giihap Sa kamay, 1 hour padung ihimo na lang po na ko siyang exercise no. Pero nilast na siya for 2 weeks. Kaya after 2 weeks, nagpadala si Governor Gwen og kanang murag kanang shuttle gani para sa kanang residents. Ay, salamat jud kay to kay kanang libre nga sakay ba. Kay mo jud toy ako struggle ato nga walay kagusirihan ba niya. Since lockdown food ang supply gani kay kanang gamay ra kay ba. Kung mo tong pagkakato ng mga 2 months after sa lockdown, arang-arang ang situation pero lisod jud kay to siya nga. Dito jud to nga pagbalhin ako sa Santander kay wala jud ko gimingaw og kana ganing mga kuan mga Jollibee na yung order online nana. Pero kadto yung lockdown nga nakaanak ko nga suya jud kay kus mga naa sa syudad ron nga mo order raw sa Food Panda. Wala ka gimingaw milk Easy tea, kay bes? life. Ha? Wala ka gimingaw milk tea? Gimingaw ko milk tea pero kanang gibutang sa to nako sa ako ang mindset nga dapat mag healthy living na ko mo nga okay ra ko milk tea once in a while. So kung makagawas kog Santander diha ra ko maka milk tea niya. Karon kay hala na nag-open og mga milk tea shop sa Santander diha kay paduol man sila na. Mo na siya ang hint nga magbati ang milk tea, guys. Sahir na kanang healthy living. Healthy living. Pero at least karon kanang makontrol jud nako kay kanang I'm surrounded by kuan ra nature niya. Ang akong activity ron is nagplant ra jud. So mga ang akong gikaon is most of the time kana ra jud akong giplant niya. Tagulan lang gyapon ako meat. Kay di pa ako full blown vegetarian. Asa man imong target mag-vegetarian ka in the future? Ganahan ko vegetarian in the future or maybe 95% vegetarian. Kanang choices kanang kuan gani kanang if there's a choice, if there's an option nga dili mo eat og meat, dili mo eat. So, example, sa balay kuan na jud ko mag veggies ra jud ko niya. If inviteon ko sa mga friends mag samgyupsal lain sa kay di ko mukaon og may samgyupsal. Kasi ko samgyupsal no. Oo na siya. Inana lang ba? Mga 95% nga vegetarian. Hinay-hinay lang. Pero that's good to know nga kanang you're eating what you grow kay kanang
Oh, it's very tipid pa, empowering. di ba? And yeah, it's very empowering niya. I think daghan ka daghan ka ma-learn ana nga process no kay daghan di ba lahi pa process kada tanom kay naiuban nga dali malaya, naiuban Oh, nga dali ila-ila. Kuan jud, getting to know each plant yun kay naay base sa plant nga mutubo ra bisag walay fertilizer na napoy plant nga dali kay mamatay ka na masapot na ka ba. Gi-spend niya ko ang 30 kadako nga time nga dili ka mutubo. So you learn that one kanang pagbahin na nimo di ba sa province life katong sa city life wala kay pagkuan nga ana. City life, I've been reading a lot of books about agriculture kay kanang ambot lang I was always interested in agriculture sa una but kana ganing basa lang ko to walay May application niya. application, yes. Back sa atong naapa ko sa city is kuan gyud ko kanang sanay kanang magbasa ko tanaw lagi ko mga tutorial saon pagtanom container gardening niya wa jud koy time to buhat ana kay gamay biit ako apartment sa syudad niya wala ko space niya not enough sunlight and water aba sa syudad kanang water problem kayo pag abot na ko sa probinsya wa na jud rason nga di na nako mabuhat mo na to dito na ko ni kuan jud nga sige mananom na jud ko. Bez, can you kuan ka nang take us to your day sa province karon like sa usa ka adlaw unsa imong ginabuhat usually imong routine then compare it sa city nga life sa usa ka day imo. Sige. City sa ta first. So Sige. city life nako kanang grabe jud ka unhealthy and kuan sad kanang bata jud gay kanang ganing wala I was not mature Sa maturity yung next. Sa mo siyang matured. Na-robot na and kami. even though I was living on my own dugay na ba ako nga kuan kanang di ko nga nalayo sa parents but di na okay na. Hello. Okay na. Tingnan ko okay na. na. Tayo dyan. Sige, okay. So, okay na, balik na. Sige, na yun. Okay. Nya mo to nga ni kuan ni sa katong napa ko sa city kay bumata ko og 2 p.m. 7 p.m. 2 p.m. 2 p.m. yan. As dus na sa hapon unya kung dili gutomon di mo kaon sige scroll sa cellphone niya kung naay email ang amo work kung wala kay wala ra if let's say na event diba since we go to event usually mga 5 6 p.m. 7 p.m. ana maura na siya time gawas ko mo prepare if wala narapon ko sa balay if walay lakaw di maligo yeah igawan ana kay work all night or watch movie all night or read books all night and then matog og 6 a.m. Yeah. Reset ka ng kuha baka nang on repeat na dyan nga cycle every day unya ang taon sa nako is kanang wa dyan kanang kung unsa lay since in the city kuan you have the luxury to get kanang anything you want kanang kuan ba nga easy ragi kayo mo to nga fast food ba inana lang ba so kanang kanang mura ganig para sa ako ato nga time nga mag-prepare pa mga nga naaram na diha dayon pagbalhin jud nako sa probinsya is mao jud nay nausab kay every day is kuan I have a routine na jud and kanang kuan lagi kanang conscious living gani kay every day I have to bisag di ako isuwat iplanan nako sa utok kung saan pag-divide akong time kay igmata na ko of course magluto pa ko unsa na ba ko i-harvest ak mga tanom or mangumpra pa ba ko or ana lutoon niya. Number 2 napod ko mga dogs so pagbalhin ako wala ba jud ko dogs ato bisag ganahan ko dogs so hilig jud ko dogs sa una pero kanang wala jud ko katapaw ko it's a big responsibility. Then, all of a sudden, nangabot ang mga iro sa balay. Wala dyan ko gipalit anak nila. Nangabot na sila. Kaya ako uncle is gihatag sa akong manghod kanang golden retriever. Kunya, akong manghod is gamay pa man. So, ang ending, ako nahimong inahan.
Gidala na pud ang German Shepherd ikaduha. Yan nanay ako mama na ay aspin usa. Mo to nga kanang na force gid ko nga mahimong inahan. na force gid ko nga mo. Dogs, diba? Ha? Lingaw biya sa nanay dogs. Oh, lingaw jud mo. Ang kakapoy gani is worth it na jud na. Wala morning pa na ha, wala pa na ikuan So, pakanon. unsa naman ka oras mo mata karon sa morning? 7 or 8 so ni arang. Sa yuhan na 7 or 8. Kanang okay na siya. Usahay gani mga 6 kay kanang para makaandam pa ko og kanang makaluto pa ko og sa iba niya. Morning pa na ha, nagpakuan ako, nag-walk na ako sa dogs, nagpakaon, nagpalibang. Kanang unsa pa nana niya. By 10 a.m. kay kuan maligo na ko na kay kuan para mag-prepare kay mag-work na sad ko kay dapat refresh akong utok kay since kapoy ba jud kayo bisingot ka sa mga dogs then ya mo to 10 a.m. then by kuan anang mga 11 magluto na pud ko para lunch then inig kuan na kanang mga ano sa kanang 3 p.m. Wadto na yun ko sa garden kay mamubo din ko sa mga tanom nya mo take na siya mga 2 hours kay dako. Akong mama is nay daghan. Kanang kuan akong mama daghan na amo siya mga tanom daan so additional ako na di volunteer na sad ko og na ako na lay mamubo nya mo take na siya 2 hours so mga until 5 p.m. na siya nya after 5 p.m. i-walk na pud ako balik ang mga dogs makigdula kay para exercise gay nila nya pakanon inig 6 p.m. nya by 7 mag-dinner kung dali-dali ako man work na pud ko balik nya 10 p.m. atog na ko sahay 12 Sumara siya ko routine. Kanang nanakasa ka ng kuan katong ika buntag o kanang ika gabi muna na imong work hours karon. Kuan anytime kung kanusa lang ko ganahan mo work basta mahuman lang nako ang ako. Mo nang kuan thankful sad ko because if dili ni inani ako work dili jud ni siya inani ako life ka relax di sad ko ka raise og 5 nga dogs if ang ako ang work is kuan gani fake so mo na siya karon nga thankful nga ako work di ra ko bisag kanus kasi wala lagi dalian. Let our response be sana all. Sana all. Ang hanap lang ba yung pagkakawanan? Damat kami. Hala ka. Sana all na ginainom karon. Like nag-ready jud ko kani ana baya ka. Ni ana ba ka nga mag-ready og drinks ni order jud ko og beer. Actually na ako sa ref pero kanang nagkuan karon nag-work ko karon niya. Ning ikas na ko gamay pag na ko di appeal so. Pero yeah, kanang so kanang kumusta man sorry. Kanang kumusta man imuhang work kanang sa may struggles nimo? Is internet a struggle or is it a struggle nga kanang naghagiro or kanang mga manok sa inyo kuan thankfully ako work is dili mo involve og mag-take og calls like rare jud kayo ang times na magtawag sa ako ang client kaya ang client is not English speaking French man siya niya mauwaw siya ma-English taga Switzerland siya niya kanang mo na mo prefer siya nga chat ra gyud ang among correspondent gani niya kuan pero hassle ba ya cause ang ako ba yung work ron is kuan social media and content creation so kanang ganahan ka mag-focus pero kanang nag-ready na ko nag-ara ko sa laptop nay mo aw nga iro nay mag-kuan nga niya ang mga dogs nimo pag yun nga kanang patagan kiba kanang hindi ka patrabahoon niya ikaw po ka-cute nimo oy di na lang ko work wala sa niya ang internet sad is kuan struggle sad kay sa amo ang lugar not all kay ang Santander na may fiber ang most areas sa Santander pero sa amo adjung spot nga hay ambot kanus up jud na ma-update di ko ka-upgrade kutob ra jud 5 Mbps sa mo internet bisa ganahan pa ko mo upgrade di ko ka-upgrade kay wa pa linya so na siya struggle pero you can do your work man sa di ba pero kuan lang with patience and virtue lang pas karon na pero at least pas
Naputol lang kami. Naputol na po ko. Are you there? Katawanan ba yan? Ay, Live pa ba tayo nara ko dyan? din. Sige, go. So, mo to siya, no? Kanang if papilion ka, like, if tagaan kag chance nga mo return sa city life, would you take it or not? Or do you see yourself in the next 10 years nga diha ka jud ka sa Santander? Wow, grabe ki siya nga question ha. Mura jud og alay na ko ni settle na ko di. Kuan wala mong ni settle diri sa probinsya kanang kuan lang kanang naalang ko sa point gani nga I have the luxury to choose this life and ako sang gigrab ang opportunity kay maybe basin da if na ako'y work opportunity sa syudad in the future kinahanglan na pud ko move give up na po na ako nga life but kanang yes I have plans of moving back to the city kanang temporarily pero kanang long term goal nako is to build a house chart na kwarta na lang kulang kanang build a house diri sa Santander kay kuan kanang life nga makapahuway ka man agi kay kuan kanang imong kanang home o nya oo nya funny di ba kamo ka nga dili ko ganahan ba kayo dagat bukid pero napunta ko sa southernmost tip of Cebu nga surrounded kog dagat pero okay raman sa di ay nga duol ra kog dagat kay at least ako mga dogs ganahan kog dagat kung ganahan maligog dagat dadon ra nako sila yan pero yeah I have plans of city and kuan pero at this point in life ko anjud mas better sa ako ang stay sa province kay better siya sa mental health and in 3 years I haven't had an anxiety at and you've seen me sa akong mental health struggle before sa city and wala na nako karon na okay jud ako life karon. It's good to hear nga you find you found the peace sa kuan sa kaning new life nimo sa province no. And I hope that stays well for the upcoming mga years. And but it differs ba ya? It differs sa mga tao kay kuan moving to the province is not the answer sa kanang mga people gani nga nag-struggle sa life. Ang pag-move sa probinsya is not the answer. Kanang it depends where you are in life and what your preferences are. So my preferences lang yun is I don't want a lot of people and I don't want the noise. So for me, ni work ni siya nako but for like let's say someone like you, I don't know nimo pero I know you're a content creator and it di jud siya mo work kung naar ka diri nga imong makita mga kahoy on you need to have kanang ganing ang city life is na siya ma-provide ana para sa imong work. So depends where you are in life. Yeah, I mean, ako, never mo ko nung kasaway og puyo sa province life kay like I said in the one sa sugod nung kanang sa city gid ko na tao nagdako og kanang hantel karon anya. Di ko kay imagine pero I'd like to try a couple of months siguro as long as na internet nga kusog kay requirements ako ang work karon sa mga nga needed jud ko. So sa atuan dyan something adi na jud mag-give up ang kanang internet. Mo jud. So anywhere nga na internet, lang. Give it a chance if karon ka na chance nga akong work kay work from home man mi karon so I am planning and kanang kuan siguro trying to find nga kanang o try ko ba og kanang puyo sa province pero I don't know if that's feasible or kanang mahitabo na ko kay nibalin bago ako nibalin og boarding house niya marag doble na siguro gastos siguro. Nibalin na kag boarding house o di ba karon pa ko kabaw. Nibalin ako boarding house. We haven't talked in almost 2 years. Lagi. So karon ko na wala ko i-update mo like. Nga na misa ka ng mga kabuang na to sa una. Sige, naglibak. Yeah, the last time nga nakita ta sa city kay katungkuan nag-CBTL tayo nalibak ta. Naglibak kayo, di ba? Dugay kita na uli ato naglibak. Nalibak ta. All right, so we're down to our last 5 minutes no. Anything that you want to impart for those people nga nag-contemplate pa if they wanted to move or settle from province or they wanted to decide to stay in the city? Yes. So
So Hindi na I don't know if I'm the right person to ask ana, but based lang sa ko experiences, so yun, get to know yourself sa kanang experience sa ang city. If you're in the city, i-experience sa jud kanang ang pinaka i-enjoy ang city life yun ba kay di man nimo siya makumpara og di ka makaingon nga nindot ang probinsya kundi sad nimo ma-enjoy ang city and ask yourself na unsa may imong needs sa imong kuan karon imong life karon and do you think kanang sustainable ba mo move ka sa probinsya or tungod lang na kay kapoy kasi imong kinabuhi you want an escape kay bisag mo move ka sa province you can't escape the problem ara gihapon sila but kanang naa gyapon different ways to solve problems at different ways ko ang imong kuan sa life sa probinsya sa city so number one jud is kuan yun na kay self awareness and kuan after that kanang you have to choose take a leap of faith kay the first kuan magyud ang kanang pag-choose at pag-decide yun nga mo move na ko and after that mo follow ra man jud na ang the rest so yeah Alright, so Mana alright, siya. thank you kayo Bes sa pag-grace sa to ang show for today no. Although kuan gani siya kanang supposedly live tani siya nga Yeah. show pero namon ko ilak ka og di ka karong time sa weekend sa mo nang pre-record Katawanan na. ba ni oh. Alright, thank you kayo. Yeah, I So hope okay today, ra imong yung kani nga episode yeah, I mean kuan kayo kay kanang hini kay internet. okay raman kanang it's madungog raman gyapon so kaya Ah. Mo to siya. So ito gusto kali. So to wrap up no nga kuan kanang so it's really up to you guys if kanang ganahan mo mo is ganahan mo move og province life or you wanted to stay in the city life and vice versa. So just check out kanang unsay imong preferences and imong needs and self-awareness. So I also have one last point kay I noticed nga kanang ang mga kanang labi na kanang mga na heartbroken ganahan mo ning gikapoy kabantay ka sa mga movies na kanang gikapoy na heartbroken ya mobalhin mo adto bukid or mo adto probinsya kay to escape and that's okay and but kanang mura temporary ra na siya and mo na it's important gihapon nga kuan mag-ask sa himself kung ano niya self care gihapon and kuan na bago naman ako isulti kay gusto na ako yung stay ang friend ani ganina lang jud and maybe this maka-help sa ni someone out there mga going through life something kuan you can't be na being with the right person is not a guarantee and kung naa ka sa city niya mobalhin ka sa probinsya basi ma-okay na love life so let me just say this being with the right person is not I mean, meeting the right person is not a guarantee, but being the right person, be the right person for yourself and, know yourself better. So, more na. so it boils down to self-awareness no kanang kuan sa pag-check. Alright, so less than 1 minute na sa tuwang sa tuwang Paul. Best kanang thank you guys sa pag-grace sa tuwang show. Can you plug your channels and your kuan? My God, mauwa mo ko mo plug because I haven't been active sa akong blog sa social media. Ni rest yun ko ron since kuan lockdown. But if you have time, you can check out my blog beanintransit.com or my socials beanintransit. So, more na Alright. siya. Thank you It guys. was You can nice follow catching me. up with you, Bess. Yeah, salamat kayo sa pagkuan ani nga show best na nice catching up with you guys. Hopefully maka follow up ta ani nga show no sa sunod na pod po. Alright, this is And by the way, congrats sa imuhang kuan, chilling with PJ. Alright. Yay! Thank you. Tungod, Yay. kinakapalit siyang microphone. Yay, alright. Nabulgar no.
Alright, so naputol gid no kay nalapos na ta sa tuang kanang kuan 40 minutes pero I'm just gonna say thank you very much Bes Hannah of being in transit for gracing our show. We've learned that nagikalahian sa province life and city life. So kamo guys if kanang nangita pa mo og kanang reasons to move mo sa province or city life, we can learn something from Hannah's nga story nga sa iya ha kay mas mo prefer siya sa province life kay makahatag siya og kanang peace of mind and na siya ka experience of og anxiety attack for the last 3 years since they moved siya sa province life. All right, so I'm just gonna wrap up this episode. So thank you very much for tuning in, and I hope to see you guys on the next episode of Chilling with CJ and share peace and love. Bye. What a music.